19 anyos nga motorcycle rider ang patay. Human nga mibangga sa usa ka taxi sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Dead on arrival sa ospital ang 19 anyos nga lalaking rider human nga aksidenteng mabangga sa usa ka taxi sa Mastersons Avenue, Cagayan de Oro City. Ang aksidente nahitabo pasado alas 11 sa gabi adlong Biyernes. Subay sa investigasyon sa PNP nga ang taxi nga naghuwat og pasahero at bang sa usa ka subdivision sa lugar ang miliko sa Picas Lane aron mag-pick up og pasahero. Hinungdan nga nabanggaan kini sa nagsing abot sab nga rider. Niabandi na siya padung para kuha pick upon tong sa Picas nga pasahero. O pag-abot niya dito sa tunga-tunga sa dalan, iya kanang gipaabot ang mulabay nga sasakyan na padulong sa syudad para makalabay o pag-clear na natingala na lang siya nga nilagubo iyang kilid sa sakyanan. Sa pagpanubay sa PNP, posibleng kusog ang dagan sa biktima. Labi pa nga nabungkag yun ang motorsiklo ni Ine og nakahiagom kini og daghang injury sa lawas bisan pa man nga nakasuot og helmet. O naka-helmet man pud ang driver. Pero matid pa ang kwan pa sa doktor ang hinungdan sa iyang kwan. Bali ang kaya iyang ulo na hematoma kay murag ulo iyang nabunal ug sa iyang lawas na punctured sa iyang dughan ug ang iyang left leg na fractured. Temporaryong gikustodiya sa PNP ang taxi driver tungod sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Apan ila na kining gibuhian sa kasamtangan human nga aduna nay panagsabot ang duha ka partido. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.